Sunod na
sa mani katong drive sila. Okay, anong tain mga tsaga? Minana siya mo drive.
Suot kita. Kasi ganito. Asa man daw? Bukang ba? Hi! Salamat ah! Asa ta exit? Asa ta exit? Yeah. I know, pero dili pa to. Ito na nasa sponsorship. Exit me, sir? Layo, layo. Oo. Oo, dito.
39 ng ban kang 40 gyapon. Sagad ang steady. Unsa man sa diha sa sing linya na gina. CIT sige. Atbang sa CIT. Atbang sa CIT mga pagkaunan na eh. Ah, dito na unahan na dili atbang yun sa CIT hits. Atbang sa CIT 7-Eleven. Ano man eh. Ano na yung CIT na eh. Sure ka? Sure ka na? Dada na may bali. Panahon kay bali ba? Ako bang yung kitang
iyahang buwan?
looking, really.